Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Ako nakasabot ko nimo bay. Nag-agibias ako ng sitwasyon na. Kaya nag-agibias ko shoot-shoot o gindi film. Dililim. Daghang ibawa ni mga direktor. Labaw ng producer. Pero, bay, kung nakabalibad ka sa ubang babae, pahin na ng kasal, nganong di man na di mo buhat kang heart? Ha? Bro Derek? Oh. Wabiyan mo angin problema eh. Bay babae? Ginsam kang heart. Ginumay ko? Lumay boy. Uso ba din aron? Unya, ano na ingon magkana? Ha? Nag-mature na lang tingali ko. O gikapoy na ko sa bisyo. Ilabi na sa mga babae. Kaya mga tiguang na guta. Ha? Di ganun kumangkon nga tiguan ko, bro. Paniti! Di ba makaingon sila nga mga anagon pa ta? Karaan. Di ba maluma ang mga panultihon? Kay, mamanya na itong paningingnan sa matang hitabo sa itong kinabuhi. Mong, gayon sa nilang bato-batos langit. Ang matamaan, huwag magalit. Yan ang mga maong panultihon. Di ba? Kanungog ka na? Tarong bito bro. Kung sa'yo ngayon akong buhaton. Ito, bro. Usa man, decided na gid ka nga pakas lang si Hart? Kaya mo yung gipangayo na ko bro. Nanluod to na ko. Ayaw. Ay, kung tubaga ng kay mo igipangayo o gusto ni Hart, kanang imong kabubuton ba? O sa gikaingon ko na, gusto kong si Hart na gyud ang akong asawa. Pero, di pa karong higayon na. May mong human lang unya mapasalida sa gisyat na akong indie film. Oh, kana mo isulti niya. Di lagi siya gusto mong sabot. Makigbuwag siya na ako. Depende mo sa pag-explicar ko nimo. Bro, Ingon ani siya pagsulti eh. What? Ingon na naon yung pagsulti si Lloyd? Ay, Lloyd naman. Mataktan sa tani mo eh. Si Bruce lagi to, oy. Si Bruce. Dili si Lloyd. Siya si Lloyd. Si Lloyd sa akong panaginip. Praning. Patuon ako, Carla, ha? Patuon ako. Hinumduming babay, taon ka. Dili ka lalaki nga mo'y moingon nga to sa usa ka lalaki nga nahigugma ka. Tudloan ko ni mong pamakak bayot. Ha? Unsa may unya sayop ba? Unsa man unya sayop sa akong pagabuhaton nga magtug-an naman unya ko sa tinuoray na akong feelings niya. Babae in taon ka, Inday. Babae in taon ka. Babaeng Pilipina. Ay, lagi. Maong ayaw pag una-una sa mga lalaki. Ay wa lagi ko'y nakitang sayop sa akong pagabuhaton. Oy, kung ako mismo ang musulti sa matuod kong gibati ngadto niya. May pagbati sa break na ako, Carla? Ha? Bursay gidangat. Ay, San Pedro po nga si may nakabati. May nakabati nga di ingon nato. Saan na? Di ingon nato niya. Saan na siya? Wala, may Sakpa nakatawa. natin ka ni Carla. Pasuko-suko di ka na ako. Unya, in love di ka na ako. Ew! Iyara! Yara! Ikaw nga nanimahong ilok. Da! Baho bagol kong ilok di Carla. Da! Si Muta, aron nahibaw ka. Da! Si magdadag ilok! Da! Sabihin pa mo. Unsa na, ha? Unsa na'y natimahuan mo sa imong ilok, ha, Dinsyo? Baho sa bug ilok niyo bayot, oy. Unsa? Uy, ako din ilok. Imong ilok, imong kisimuto niya akong ilok mo na ni Maha. Labayon to kini akong bakyaron. Be? Buko na agtan ni mo ron. Ayaw di Angel, ayaw. Di na maibog na kus di Carla, na. Maong sibat! Sibat na! Og bagdusi nagtawas ng ilok mo! At di naman ni Maho! hi. Niyaman ka. Mag-propose na ka? Di ba lang ko ni mo palayo nun? Mag-propose na ba lagi ka? Di ba nginiingon man ko nimo? Gaya nagbalik mo din sa amo. Kanang mag-propose ka na gid nako.
Mao binisulti ko nilang mami ug daddy. Kuan baby ka nang... May mo bang magsulti lang una ta? Di pa gid day siya mag-propose. Ah, Kung mauna, wala tayo ngayon pang panagsultihan. Magbuwag na lang ta, daddy. Heart. Heart. Baby, sa ingon lang anak ka sayon nga buwagan ko nimo, ha? Ayos ako ingon ana, oy, baby. Ibaw gyud ka nga karon lang ko naingon ini sa usa ka babae. Kana tungod kay love kay tika. Ikaw nang babae nga akong napili ang pakaslan. Unya lagi. Sa akong nasabtan karon sa tono sa imong sinultihan. Dili pa ko nimo pakaslan. Pakaslan ka, baby. Promise, pakaslan ka. Pero di pa sa pagkakaroon, okay? What? Baby, paminaw na ko ha. Kuan man good. Kanang Unsa? okay. Paminaw na. Ay! Kalipod, Oy, kalipod, oy, kalipod. Payon sa man nagkipanglain man ni mo ukay diha. Carla! Unsa man ikay mo palit ana? Muna kag palit sa baligya. Why unsa man ka may suki? May suki tang gilain na nimo anak. Kadaghan gud ana. Ako ding isolob, inigbisita ko ni Lloyd din ako. San Pedro po kasi. Nasan? Kana tanan. Kabugog yun mo bayot, oy. Masalo ba gud na ako tanan? Oo lagi. Masulob na ako tanan sa usa lang kahigayon. Om gani na tinga ako. Isulbi mo ra kag mami. Ra kag giputos. Ingon ko kay sulbi mo na inigbisita nimo sa imong Lloyd di ugma. Magkadaghan ana. Naglaundok man ko na. Ngayon nang gipanglain nimo. Ipanglain ko lang daan ako mga nagustuhan. Kay basi nung mahalin niya. Aw. Isukod ko niya ning tanan ha. Unya, uy, tabangi ko og pili ha, asay bagay nako. Na, way bagay, oy. Wa. Wanda! Mabuntagan tag sinukod, ana, day Carla! Oh. Nga naman dig mabuntagan ko din sa inyo. Oh, sige. Sila si mami ug daddy ang paabogon ko nimo. Sige na good. Baby heart. Ano ko pag minaldita good. Naibaw mo ko ba? Nga nakasabot ka sa akong pagpasabot nimo ba? Pero di ka lang gustong mo sabot kay ipatigbabaw gyud nimo ang imong pagminaldita. Please, heart. Di mo ko sure good kung madawat ba sa akong mga fans nga may bawo silang maminyo nako. Ug atol pa gyud sa pagpasalida unya sa akong indie film. I'm sure makasab-an gyud ko sa akong direktor. Ug usa pa sab, gusto kong hatagan ti kag maayo og nindot nga kasal. Kung dawaton sa masa kini among indie film. Abi nimo dako kini ikatabang sa atong kasal unya, heart. Matagan ti ka sa imong dream wedding. Baby? Heart? Okay. Ha? Musugot kong i-move lang una natong atong pagpakasal. Thank you. Thank you, baby. Oops. Thank you. Wait. Ha? Nga naman? Ubos sa kondisyon. Kondisyon? Unsa man na? Unsa man na, baby, ha? Sige. Gusto ko og flash mob nga kasal. Ha? Ay pa. Unsa man na, baby? Saba dia, uy. Murasad kag wa mahibaw sa kasal nilang Carmina Villarreal ug Zoren Legaspi, da. Ha? Baby, ingon atong kasal nga akong gusto. Heart? Shh, uy. Naunsa man ka, bro, eh. Ay, sige, katawa ko. Ikaw ba, no? Bugal-bugal lang ng tanim mo, eh. Katawa mo kag maayo. Ikaw ba? Ikaw ba? Kita na lang hinuig pananaw sa kauban mo mga artista, oh. Ay, Tanawa. patanawas lang. Ay lang pati muga. Ako magkasabutin mo, bro. Anong apektado man kay kas mga demand ni heart ni mo? Bro, kining... Ihatag din mo yung gipangayo. Maigo kang budget, ana. Nga, wamang ka mabaliban niya. Ha? Nga di na ni mo kaya? Wa siya magtanaw nga di ka man taon sama kang Surin Legaspi kakortahan. Di ka man sama kang Surin nga dako nagdapundar sa artista sa kauluhan. Sa indie film sa mangka nagbida, bro. Dili ko na kalakihang atong kita ron. Di na, unya, di man sila mo, ana. Bro, Bino mo, pila na katuig nga nag-artista si Surin Legaspi. Dagko naman kayo ng mga anak nilang Mina. Una pa sa magpagkasal.
Gitiguman tugmay ni Soren, bro. Ug daghang sponsor ato sa mga produkto nga ilang gi-endorse ni Mina. Bro, murag personal na naman ang imuha, eh. Nakaminos man ka na ako. Dili sa ingon ana. Be practical. Abi ko na binaka ng katidara. Kada panahon na. Kuan, humanon niya sa showing sa indie film na ko. Sigurado ka mo click na sa takilya? Nga kadaghan ano sa mga salida sa mga national artist sa Manila? Oh, Bisan unsa lagi ng mga gimmick nila? Sila promosyon o sila mga salida? Ano lang dugukos mga tao? paita sa nimo, bro. Ni amang gani ko kay patambag tanimo. Murag pakauwawan man ang tanimo. Ay, kawa. Gikakasabot kong punto, bro. Alden! Emo nang speaking line! Sige, patawagoy! Ha? Oy, bro. Kadiyot lang ko na. Nasuko mo to, bro. Okay, rigi. Basig kasukmagan. Masukmagan kong soundman ini ron. Sound man dito. Anad ni Cristiano, pangsaba na. Kayungit ang sabal tag soundman ini. Bata ko, bro. Ako sa mo treat ni mo ron. Kumansa ko recording. Magsulti ta. Sigurado kang mauna ning building nga ha, Angel? Yes, nga, doon ko malipat kung bilib sige, balhin pa ni. Bisag ugma, balhin po ni sa atbang. Di ko malipat. Mao gini building nga. Di ko masaag ni syudad, oy. Ugawas pa, halos kapila lagi ko magbalik-balik ini stasyonan na, oy. Katig apil ko sila mga raffles. Pirmi ko maghatod ng mga basurang di malata din ni. Pagtarong ko diha bayot. Tarong na ako. Uy, unya na tamanod sa ilang istasyonan ha. Tanawa una ni akong dagway, uwa ba maunsa akong make-up. So singot ra ba kay ko, basig naunsa ni akong make-up tungod sa kainit sa adlaw. Ay, may dagway ini. Pagitaon pa ni dagway ay. Naon sa magkay? Palabi mo kag make-up diha. Uy, naingom nung kag clown, uy. Tarong good bayot. O bitaw, nag-smear ang imong eyeliner, oh. Huwag ang imong blush on, nanas imong suwang! Ayuha bayot bi, ayuha bi iritat sa ako. Agay, uy, napay sinina ni mo, imong isapaw-sapaw nga init aron. Oy, namongingi ka pas burlulo. So sweet. Murag kag Christmas tree, uy, nga natuwa, day! Hanggaw ka man bayota kay kakuyog, oy. Siya! Siya na ka na! Si Bruce? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!